Arestado ang usa ka batan-ong langyaw tungod sa matud pa mga pekeng dokumento nga gigamit sa pag-apply niini og Philippine passport. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, lakip sa imbestigahan sa National Bureau of Investigation ang local civil registrar nga nag-issue og birth certificate sa dinakpan. You have the right to remain silent. Anything you say can and may be used as evidence against you. Kini ang 21 anyos nga Chinese national nga giaresto sa NBI Region 11 human gireport sa DFA kay questionable ang mga gidalang dokumento dihang nag-apply og Philippine passport sa ilang opisina sa usa ka mall sa Ecoland sa Davao City. Mismong si NBI 11 Regional Director Attorney Arcelito Albao ang nanguna sa pag-aresto sa mga batanon. Sumala ni Attorney Albao, Filipino name nga Hengson Habilies Limosnero ang giparegister sa dinakpan sa iyang birth certificate nga authenticated sa Philippine Statistics Authority o PSA nga gi-issue sa local civil registrar sa Santa Cruz sa Davao del Sur. Nakuha na daw sa NBI ang iyang Chinese name apan di una daw nila ibutyag kay nagparayon pa ang ilahang investigasyon. Dili sab kasabot og di pod kabalo mo istorya og Bisaya o Tagalog ang dinakpan. Although pending pa yung verification from the immigration, but meron kaming ginawang investigation kahapon and we found out that he is really a Chinese national. In fact, mga pangalan nakuha na namin. Itong birth certificate niya, alam na namin na falsified to. Hindi totoo mga information. Na nag-iya og hardware sa dalang Uyang Guren sa Davao City ang pamilya sa dinakpan. Nasayran sab nga pulo ka tuig na kining nagpuyo sa syudad ug nag-eskwela sa usa ka dakong universidad sa Davao City. Nasayran sab nga plano mo biyahe pa Amerika ang dinakpan. Late registration to. 2013 in-apply sa LCR. Late registered siya. And one of the interview of the DFA, kung sinong nagpaanak sa kanyang, sabi niya doktor. And nung tiningnan namin, hilot ang nakalagay. So doon pa lang, klaro na hindi siya na-brief ng maayos. Meron kaming nakuhang Chinese name niya but will not reveal this time, not unless na makuha namin yung record from the immigration. For verification pa, no, ang nakuha namin is he was born in Fujian. Kasama pati yung mother at saka father niya. So ang latest ngayon, yung father niya nasa Fujian, China. Sumala sa NBI, kinahanglang mas pakusgan pa ang pagsusi sa mga dokumento aron walay makalusot. Usa sa ilahang imbestigahan ang posibleng kalambigitan sa registrar nga nag-issue sa birth certificate kinsa wala una ginganlan sa NBI. Transfer po ng assignment ng opisina yung dating registrar ng LCR ng Santa Cruz. And he will be retiring the end of July 2024. Pero nagtuo ang NBI nga wala kini kalambigitan sa illegal nga pogo operations. We do not think so na meron siyang relationship doon sa Pogo kasi dito lang siya nakabase sa Davao. But with regards itong mga issuance of falsified documents, kasali ito, no? Kasi yung ibang mga Chinese nationals na nahuli sa Manila and Pampanga and other regions, mostly dito sa LCR Santa Cruz. Medyo easy sila, no? Hindi nila masyadong in-apply yung pag-scrutiny ng mga documents kaya nakakalusot. Or meron talagang mga tao na nasa likod nitong sindikato. Ang dinakpan, mag-atubang og kalapasan sa passport law, falsification of public documents ug perjury. Wala na kini mihatag og pahayag. Sara, nag-request na po ang NBI 11 alang sa validation sa mga civil registry documents aron masayran kung doon na pabay ubang mga langyaw o mga foreign nationals nga naisyuhan o nahatagan og mga birth certificates nga dunay mga falsified information. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.